Sa ngalan sa mahanog, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagyusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsuon, manginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita, alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, o kaninyong mga igsuon, nga nakalapang sa udako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuy ako kang Santa Maria kaunayng ulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron niya kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilunta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos siyang kinaya nga tawhanon. Ug simbahon namo ang santo inyo, nga mong Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kahuyang siyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matindaanon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kainangop sa usa ka bata, siyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganting gisaad alang sa mga mapabsanon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo mong anak, nga buhi gariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, sa ikapitong bulan, sa ikakawhaag usa ka adlaw, nakigsulti sa katawhan ang Ginoo, pinaagi kang Propeta Hageo. Miingon siya, sultihi karon si Zorobabel, ang gobernador sa Huda, ug si Josue, ang pangulong pari, ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, ug ingna sila. Kinsa man kaninyo ang nakakita sa kaanindot ni ining templo kaniadto? Unsa naman kini karon sa inyong pananaw? Daw wala na kinibili, apan ayaw kamo kahadlok. Trabaho kamo, kay nag-uban ako kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Kay ang akong espiritu mag-uban kaninyo, sumala sa akong gisaad sa paggula ninyo sa Ehipto. Busa, ayaw kamo kahadlok. Sa dili madugay, tayugon ko ang langit, ang yuta, ug ang dagat, ug pakurugon ko ang tanang mga nasod, aron mainyo ang bahandi niini, ug paninduton ko pag-ayo kining temploha. Ako ang salapi ug ang bulawan. Ang bag-ong templo mas matahong paunya kaysa daan, ug pauswagon ko ug hatagag kalinaw ang akong katawhan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Laom sa Dios, daygon ko siya. Akong manluluwas ug akong Dios. Laom sa Diyos, daygon ko siya. Akong manluluwas ug akong Diyos. Buhat iyong katarong, O Diyos, ug away ang akong kaaway. Batok sa kalungsod nga wala mo tuon. Sa malimbong unog daw tang tao, luwas sa ako. Laom sa Diyos, daygon ko siya. Akong manluwas ug akong Diyos. Kay ikaw, Diyos, mao ang akong kusog. Nganong gibutang mo ako, halayo kaayo. Nganong kinahanglan man ako nga
magbangutan. Samtang ang kaaway magdaog-daog kanako. Laog sa Diyos dayon ko siya, akong maluwas kung akong Diyos. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong inumanon. Kini sila maoy mag-una kahanako, ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong pinuy-anan. Laog sa Diyos dayon ko siya, akong maluwas ko Diyos. O diya mo adto ako pagsulod sa altar sa Diyos sa akong kalipay o kasadya. O niya pasalamatan ko ikaw diha sa alpa. O Diyos, akong Diyos. Laog sa Diyos dayon ko siya, akong maluwas ug akong Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Panginoon Jesus, awit sa lumapagdahil. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kimayaw ka, Ginoo. Usa kay gayon niya na samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nanubag sila. Nanginungusab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Og kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilon nini kang bisan kinsa, og midugang siya pagingon. Ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo og isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya og banhawon sa katulog kaadlaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, unsaon man nato pag-ila? O unsa bay basihanan nato pag-ila sa usa ka tawo? Magbasi ba ta kung unsay gisulti sa uban? Magbasi ba kita kung unsay atong nakita sa postura sa gisulog? O magbase ba kita sa unsay gipost niya sa social media o sa AI? Maglista na ba ta karon, no? Kaya mga medyo di
medyo idaran na may mong batanon, no? Diya sa social media, no? Gamit ang AI. Di na ta kaila, no? Sa may basihanan gid nato aron makaingon ta ako nakaila ko anang tawhana, no? Usahay maglisod ta. Kung dili ta mo uban, mukuyog yan ang tawhana makikuban niyang tawhana, dili ta makaila ni ana. Ang ato lang kung si atong madungog, kung si atong kita, kutob lang ni ana, no? But ang kinauyukan gyud di ana maglisod ta pagsulti og kinsa kanang tawhana. Mausab kini ang mga tubag sa mga apostoles sa dihang nangutana si Kristo kanila, kinsa man ako sumala sa gisulti sa uban. So wagay nakakuha nila, no? Nangutana siya ngadto kanila, o kamo kinsa man inyong kasulti, kinsa man ako? Siguro ubang mga apostoles dili makatubag pod ni ana. Apan si Pedro nitubag kung unsa o kinsa siya, dili sumala sa gisulti sa uban, kundi sumala sa iyang nasaksihan, sa iyang na-experience diha uban kaniya. Apan mga igsuon, kulang pa ang pagsabot ni Pedro sa iyang gisulti o iyang gitubag ngadto kang Kristo. Sa dangon siyang ikaw ang Mesiyas, ang pinadala sa Dios. Ngano man nga kulang pa, gipinahan sila ni Kristo nga ayaw saba, ayaw pagpanulti ngadto sa uban, kay nasayod si Kristo nga sayob ang pagsabot sa mga tao may tungod sa Mesiyas ug sa iyang gipakita, gipadayag ngadto kanila. Kaya mga Hudiyo makadagkuan sa balaod sa simbahan sa mga pari niyadtong panahon na nag-expect sila political Messiah. Nga din mo'y mangulo kanila batok sa Romanong Imperyo. Mubangon kanila ngadto sa pagkabinilang o pagkahimong slave niyadtong panahon na. Apan sukwahi kaayo ang gipadayag o gipakita ni Kristo isip Mesiyas. Gani iyang gipadayag kung unsa ang may tabo o unsa o kinsa ang Mesiyas. Isalikway sa mga kadagkuan, sa mga punuan, sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa pari, lutuson, patyon, magantos, nagpakamatay. Mao kini ang Mesiyas iyang gipadayag ngadto o di lang ngadto sa mga apostol sa katawhan ug hangtod karon mo kining gipadayag kanato mga igsuon. Mao kini ang Mesiyas ang tinuray nga meaning o kahulugan ang gipadala sa Dios, the anointed one. Magantos, magpakamatay alang sa kaluwasan sa tanan. Mao kini ang gipadayag diha ni Kristo siyang pagka-Mesiyas. Apan ang diha ang pagprofess ni Pedro siyang pagingon, ikaw ang Mesiyas, ang pinadala sa Dios. Mao kini ang sinugdanan sa pagtuog, pagsalig ni Pedro, base siyang nakita, base siyang experience sa pakiguban kang Kristo. Nga sa ato pa rin mga igsuon, diha sa itong matag-adlaw, sa itong kinabuhi, unta hagit sa matag-usa kanato nga atong masinati si Kristo. Diya mismo sa atong kinabuhi sa matag-adlaw natong pagpaningkamot, matag-adlaw natong panaw sa kinabuhi, ato siyang sination. Apan gani, no? Bisan gani, magsugod ta sa ating mga simple lang kayong pag-ila sa atong Dios diya sa pagbasa sa Biblia, sa mayong balita, no? Gani maglisod na ta paghimo ni ana. Saon pa ka na itong makita nato si Kristo diya sa matag-alaw sa itong kinabuhi nga busy man kay tastanan, no? Nga dili ganita makausay, dili kita makahatag panahon sa pagpamalandong sa itong kinabuhi. Diri pa lang daan sa pagbasa sa pulong sa Dios sa mayong balita aron atong mailhan ang atong Dios. Maglisod dita paghata og panahon
unsa pagka ang pagpamalandong sa itong pagsinati kang Kristo, pagkakita nato ni Kristo diya sa matag adlaw sa itong kinabuhi. No? Kaya usahay, usay di ta makita ni Kristo. Usay di ta makita sa itong sigato, uman ako nakita si Kristo, bisang ganay, bisang matag adlaw ta mo simba, no? Dili gini ang atong silingan, dili makita ang Kristo. Bisan matag adlaw tang mo serbisyo simbahan, usay di ta kita ang Kristo. Matag adlaw mati na simbahan ni sila nangalagad, dili man si Kristo ko nakita, no? So kuha man kaayo ang gipuy-an nga kinabuhi. Oy, pari man ta na siya. Apa nga yun ana may kinabuhi, dili man si Kristo ko nakita, no? Mabitaw ba di ganang mo simba na kay lagi na discourage sa pari. Kaya wala nakita si Kristo. No? Mo nang hagit sa matag usa kanato mga igsuon. Isip binunyagan. Nga ang atong pagtuo ngadto sa Dios dili lang kutob sa pulong, kundi atong ipadayag sa buhat. Nga dili nga atong isig katao makita niya si Kristo mismo diha sa tong kaugalingon. Kanindot ka kung moingon na imong silingan, mare, ganahan kay ko mo simba ba? Kay nakita nako diha nimo si Kristo. Na-encourage ko nimo sa pagbalik sa simbahan, sa pagduol sa simbahan. Kay nakita nako si Kristo. Ganahan ko mga lagad sa simbahan, kay nakita nako si Kristo nimo. Nga din diha sa imong pagpangalagad usab, na-encourage ko. Problema lang kung na-discourage. No? Saon ka? Mo namang ison hagit ni sa matag usa kanato. Nga sama kang Pedro, atong sination si Kristo diha sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Unta atong isigataw makita usab kang Kristo diha sa atong kaugalingon. Amen. Nasayod kita ang atong pagtuo diha kang Hesus ang anak sa Dios mo'y naghiusa ka natong tanang mga sakop piniling katilingban sa ngalan dadun nato ang atong mga katuyuan ngadto sa mahan ug diha sa pagingon. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, magamping sa simbahan diha sa pagtuo ni San Pedro. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ngatong napiling mga opisyal, magtahod sa katungod sa kinabuhi sa mga wala pa gipakataw, sa mga idaran, ug sa mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang gikonsagrahang mga kaparian ug mga relihiyoso magmatinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Dios ug sa katawhan nga sila gitawag nga ilang alagaran. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton, malig-on ug mulahutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanam. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapare labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga sila nga nanag-una kanato nining kinabuhia, makatagamtam sa bag-ong kinabuhi didto sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo.
Dios sa gugmaw kaluoy pinagi sa mga merito sa among manunubos dungga mga pagampo sa imong simbahan nga uban kang San Pedro biangkon sa among pagtuo diha kang Kristo imong anak nga buyog hariban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo ra kung sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magahom sa tanan. Dawaton na tayo sa ginawa sakripisyo gikan sa imong mga kamut alang sa pagdahin ug imbaya sa iyang ngalan ano sa pagkapaslanas tibuk na iyang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan uban sa masadyang makasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo himuha kining sakripisyo din kami magahatag kanimo sa angay nga pagsimba magpagsiguli kanamo nga na kanimo sa hingpit kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kami. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Ang ibayo at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magahom sa tanan. Ang igmatarong gayon nga pasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa mo ang pulong nga walay sinugdan walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo sa bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya gilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasi kami sa pahigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga santo sa langit nagasangyo kami sa imong himaya diog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ng pagsantos na imahagasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawang sulgo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasangkit siyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mi pasalamat kanimo, mipikas ug bihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapusang panihapon mi kuha sa sakalis, mi pasalamat kaniyo pag-usab, mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kiniyo Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bawog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kanyog alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Puhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik na,
Aron paghandong sa kamatayan ng pagabanaw ni Kristo nagahal kami kaniyang mamahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang mulagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa maigsuon nga nangamatay. Malawmaw na banhaw silaw ang tanang namatay diha si mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang hinangolay sa Dios, uban ni San Jose ng iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman si mong kaubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo, mga gahom nga mahan, diha sa kayusa, sa Espiritu Santo, ang tanadungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong itudo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kaimong man ang gingharian, ang dakot ang himaya, ang turong sa kaangturan. Ginoo Kristo ni kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig si mong simbahan, ug sibo si mong kaubuton, hatagi kami si mong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ipakita tang panag-inigsunay. Dari sadus barang-barang sasalang sakalimutan kaluoy kami. Dari sadus barang-barang sasalang sakalimutan kaluoy kami, atagi kami sa
Mga igsuon kini mong kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, sa mga mahal ni Santos si Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga ginak ni Maria nga Birhen. Mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman si mong kaubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayon nga nakapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi si mong larawan nga milagroso. Dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi among salabutan, initang among kabubuton, linisang among lawas, santusang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tunggod kamoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa mong kagalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa mong isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa binantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, og mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño.
Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabusanong pagsalig. Santo ninyo tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo ninyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Santo ninyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa mong laraw ug gilauman. Santo ninyo tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasuko. Santo ninyo tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo ninyo tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo ninyo tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo ninyo tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami mag-inusara. Santo ninyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog ang among krus makapapungot kanamo. Santo ninyo tabangi kami. Sa kanunay suwalay hunong, bisan sa among mga kahuyang, mga pagisukamod o sa tanan namong kaalaot. Santo ninyo tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok og sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gyud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagruso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha adiri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo uban sa mahanog sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kinyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naalan santos nga misa manlakaw kita nga puno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!